Ania karon ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang Perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Ang Amerika maayo gayod nga mogamit og laing tao. Sa ilang mga gubat, lain ang ilang ipaaway. Pananglitan sa Second World War na miulbo sa 1941. Ang nagsangka, dili man ang Hapon ug Pilipinas, kundili Hapon ug Amerika. Naangin lang kita kay ang atong nasod kolonya pa man sa tinipong bansa. Ug niadtong nga gera, 23,000 kasundawong Amerikano mauday namatay o nasikop. Apan sa atong bahin, 100,000 ang namatay o nasikop ng mga Pilipino. Sa panag-atbang sa Rusya ug Amerika bahin sa komunismo o demokrasya, gipadaog sa Amerika si Ramon Magsaysay pagka-presidente sa Pilipinas, aron mahimo siyang pangbato sa gubat-batok sa komunistang hukbalahap. Sa 1972, ipaluyuhan sa Amerika si Presidente Ferdinand Marcos nga magdeklarar og martial law aron masumpo ang Partido Komunista sa Pilipinas ug ang NPA, kun New People's Army. Sa 2015, sa gubat-batok sa terorismo, nagtanyag ang Amerika og pabuya nga $5 milyones alang sa sa international nga terorista nga si Zulfikar Binher alias Marwan. Ug sa Enero 2015, ilang gigamit si Presidente Benigno Aquino III pagsikop ni Marwan sa Mama Sapano, Maguindanao. Tungod sa pagkadanghag ni Aquino ug ni General Alan Purisima, ang gitaktak nga hefe sa Philippine National Police, 44 kasakop sa PNP Special Action Force ang namatay. Sa tuig 2015, nakita sa DEA, ang Drug Enforcement Agency sa Amerika, unsa kagrabe ang problema sa droga sa Pilipinas. Tungod sa malampuson nga kampanya ni Mayor Rodrigo Duterte batok sa droga sa Davao, gisugo sa Amerika si kanhi Presidente Fidel Ramos nga sugyuton si Mayor Duterte nga mudagan pagka-presidente. Aron makumbinser si Mayor Duterte, gihatagan kuno siya ni Ramos og kopya sa report bahin sa droga nga gikan sa mga Amerikano. Naguol si Digong sa kala sa problema. Busa, milansad na lang siya pagka-presidente. Bisag way kwarta og himatyon ang partido nga nagtugpo kaniya. Sa kampanya, gisaad ni Digong nga ang illegal nga negosyo sa droga iyang wagtangon sa 6 ka buwan. Human siya manumpa nga pamuno nasod sa Hulyo 1, 2016, gilusad na niya ang way pagpasaylo nga gubat kontra droga. Apan sa buwan sa Setyembre 2016, nangayo siya extension sa panahon pagbungkag sa mga drug lords o drug pushers. Pag-abot sa Disyembre sa miaging tuig, gibutyag sa PNP nga 2,041 kasuspitsado sa droga ang gipusil kay misukol sa kapulisan. Samtang 3,841 ang gipatay sa mga grupo nga gituohang nalambigit sa droga. Tungod niini, si Presidente Duterte gibatikos sa Amerika, sa Europa ug sa tinipong kanasuran sa iyang paglabag kuno sa tawhanong katungod. Sa Fransya, ginganlan siya sa usa ka mantalaan nga killer president. Dinhi sa Pilipinas, gimakmak siya luyog-luyo sa simbahang katoliko, sa mga human rights groups ug sa politikanhong oposisyon. Si Digong makapahinumdum kanato sa balak nga Charge of the Light Brigade. Gisuwat ni Alfred Lord Tennyson nga cannon to the right of them, cannon to the left of them, cannon in front of them, volleyed and thundered. Stormed at with shot and shell, boldly they rode and well into the jaws of death, into the mouth of hell, rode the 600. Alang sa wa masayod, ang Light Brigade 6 ka cavalry soldiers, sundao sa Britanya nga nagkabayo.
nahurot silang kamatay sa Crimean War, ang gubat batok sa Russia sa 1864. Si Presidente Duterte may sama nato sa Light Brigade nga muasdang lang gihapon sa gubat kontra droga bisag gikanyonaso sa wa ug tuo. Sa mga pakigpoong, nangako siya nga alang sa kaluwasan sa nasod gikan sa droga, sa krimen, korupsyon, rebelyon o terorismo, iyang itaya ang iyang kadungganan, ang iyang katungdanan ug ang iyang kinabuhi. Ang mga problema sa nasod nga naghagit ni Presidente Rodrigo Digong Duterte, labihan kadaghan ug labihan kadako nga siya mismo may angkon nga dili na niya masulbad sa iyang kaugalingon. Sa droga lang, iyang gibutyag nga nalambigit ang 8 ka huwis, 53 ka mayor o kanhi mayor, 2 ka magbabalaod, 95 ka opisyal sa pulis ug sa military, ug kapin sa 2,000 ka pangu sa barangay. Ang droga iyang giisip nga nasudnong krisis ug ang listahan sa mga suspetsado nga ingon kabaga sa Biblia iyang gihatag sa Kongreso ug sa Senado. Matud niya, dili ko na kaya nga mag-inusara. Nagkinhangan ako og tabang sa mga magbabalaod. Sa miaging Enero 14, atubangan sa mga negosyante nga nagkatigom sa Davao, iyang gipahayag nga kung ang problema sa droga mosamot ka grabe og mahimong virulent, sa ito pa murag kagaw nga dili na makontrolar, iyang gikinahangan dili lang ang dugang panahon kundi ang dugang nga gahom. Nianang tungora, mapugos kuno siya pagdeklarar og martial law og pagsukol sa Kongreso o Korte Suprema kung magdumili sila. Kay matud niya, buhaton ko ang tanan alang sa kaluwasan sa nasod ug way makapugong kanako. Andam kuno siya pagsupak sa batakang balaod ug pagdawat sa sangputanan sa iyang aksyon. Diya misinta dayon ang mga pundok ngang bansilag never again to martial law. Dili na gayod ang martial law. Sa katapusang survey nga gihimo sa Pulse Asia, 74% sa mga Pilipino ang mitubag nga dili uyon sa balaod militar. Pero dili kini katinga tungod sa daotang eksperyensya sa katawhan ubos sa pamunuan ni Presidente Marcos. Kung litukon na gani ang po nga martial law, mobalik dayon sa panumduman ang urom sa diktadorya nga puno sa abuso, pangurakot nga makalilisang, panlupig ug pagyatak sa mga tawhanong katungod o kagawasan sa mga lungsuranon. Sa luyong bahin, ang survey nagpakita nga bisan pa sa daghang pagsaway kaniya, ang pagsalig sa katawhan ni Digong Duterte dako gihapon, mikabat sa 74%. Ang kadaghanan uyon sa iyang gubat kontra droga, krimen o korupsyon o sa iyang pagduma sa gobyerno. Sa 1935, 1973 ug 1987 nga mga konstitusyon, ang presidente como Commander-in-Chief sa Armed Forces of the Philippines gihatagan og gahom pagdeklarar og martial law kung ang nasod sungon gikan sa gawas, kung dunay pag-alsa, rebelyon o insureksyon o mamiligro niini nga mga hitabua. Apan aron ang gahom dili abusohon sama sa pag-abusar ni Marcos, gilimitar kini sa batakang balaod nga gipahimo ni Presidente Cory Aquino. Sa Article 7, Section 18 sa 1987 Constitution, gimando nga ang martial law dili na mulapas sa 2 ka buwan. Mahimong disaprubahan sa Kongreso ug ang yanong lungsuranon makadangop sa Korte Suprema pagpasalikway sa balaod militar. Kini nga limitasyon makagapos sa mga kamot ni Presidente Duterte pagtuman sa iyang gisaad nga sumpuon ang droga, krimen o korupsyon ug paghimong federal ang atong kagamhanan aron masulbad ang rebelyon sa mga Moros ug sa mga komunista. Busa nakabungat siya nga kung ipahamtang niya ang martial law, masupak niya ang Kongreso ug ang Korte Suprema. Wa niya isulti apan masupak niya labaw sa tanan ang batakang balaod mismo. Ako nang gibutyag dinhi sa atong tulumanon
ang giasoy kanako ni Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. pagkita namo sa Amerika, so wa pa siya mamatay. Matod niya nga kung mapresidente ako human ni Marcos, mo deklarar gayud ako og martial law kay mauda ka na ang paagi nga masulbad ko ang mga problema nga iyang gibilin sa nasod. Pagka-presidente sa iyang asawa si Cory Aquino sa 1986, labaw pa sa martial law ang gideklarar ni Cory. Giwakli niya ang konstitusyon nga giaprobahan sa panahon ni Marcos ug iyang giproklamar ang revolutionary government. Ubos sa revolusyonaryo nga gobyerno, way nakapugong kaniya pagbag-o sa konstitusyon ug sa kagamahanan. Sa pasumangil nga putlo niya ang mga gaway sa daotang pamunuan ni Marcos, gipalagpot ni Aquilino Pimentel Jr. ang iyang Minister of Interior and Local Government, ang mga gobernador ug mayor, lakip ang mga matarong ug buutan. Niadtong tungora, nangambisyon si Nene Pimentel nga mahimong presidente sunod ni Cory Aquino. Ang mga gobernador ug mayor nga wa mo bayad kaniya og kalim-an kalibo ka pesos ngadto sa usa ka gatos kalibo ka pesos silbing amot kunuhay sa partido PDP Laban, iyang gisipa o gipulihan sa kaugalingon niyang mga tao. Tungod sa mga problema nga mas daghan ug mas dako sa naangkon ni Cory Aquino gikan ni Marcos, labaw nga gikinahangan ni Digong Duterte ang pagdeklarar dili lang sa martial law kundi sa revolusyonary nga gobyerno aron mawagtang ang droga, krimen ug korupsyon ug mausab ang konstitusyon aron mapahimutang ang federal nga sistema sa panggamhanan ug matuman ang atong ipangindahay nga kalinaw ug kalambuan sa tibuok nasod. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit ng usabong maingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat o ginaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahom nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy. Walay kalabutan ang istasyon o ang mga tigdumala niini.